Laing adlaw sa atong panag-uban mga kaygalaan nga mga nagsunod dining ato ang Divine Healing Transmission of the Angels of the Supreme Light. Once again atong mga pangumusta sa tanang mga naminaw karon, lokop Kabisayaan, Kamindanawan, sa ating mga kaibigan sa Luzon. Magandang umaga sa inyong lahat. Mas lalo pang dumarami ngayon ang mga nakirinig sa atin sa Luzon. And to all the friends, brothers, and sisters outside the country, following the revelations of the angels of the Supreme Light. Once again, my warmest regards to all of you. I am always hoping that you are doing well and everything is going fine over there. O karon uban sa ako ang mga kaubanan nga mainiton o abtikon kayo nga nang matapod nining ato ang sayong kabuntagon sa atong Divine Healing Transmission of the Angels of the Supreme Light. Kamaturang Rosenherns o kamaturang Elisir Barikit. Ako mingon nga mayong sayong kabuntagon kanatong tanan. Pusas sa matagpasumping sa labas ug tamis nga pahiyom sa mga gihay sa kabulakan. Labi na ni adtong mga gihay nga putli, nga amiyon kayog mahamis. Gasa ko isip pahalipay kay puno sa pagmahal ug sa pagbati. Mga higala maayong buntag Lokop Luzon, Visayas ug Mindanao. Sa lain-laing suok sa kalibutan, kutob sa mabot ning atong Sibya, atong mga suking tigpaminaw diha sa Karatan Karkar, maayong buntag usab. And to all our friends, brothers and sisters around the globe watching through live streaming broadcast, welcome once again on this another episode on Waking Up to the Truth. Good morning. Mayong buntag sa atong suking tigpaminaw, kutob sa mabot ni atong Sibya, Lokop Visayas ug Mindanao, ug mga kapatid sa Luzon, watching us through internet, live streaming. Mayong buntag kanyong tanan, mga panghinaot nga naa kamong tanan sa kapiskay sa lawas. Kini atong programa hatod kanyo sa Cebu Hilot, ang nabantog nga pinaka-epektibong hilot sa Sugbo. Kini matawag sa 232-5196. 232-5196 alang sa inyong reservation. O kini nahimutang sa Gordo Avenue, Cebu City. Ang atong mga kaigsunan nga mga nang-ayo sa tambal sa mga manulunda sa kahayag. Mao ni siyang tambal nga walay pagkahurot kay gikuha lang sa hangin. Ablihan lang ang imong kasing-kasing og pagtuo sa gahom sa Dios. Ang Dios mosulbad sa tanang mga soliran sa kinabuhi, moayo sa tanang klaseng sakit sa lawas. Mao kanay illustration sa panahon ni Jesus Christ nga ato ang mahinumduman nga ang mga masakiton mamaayo pinagi pod sa ilahang pagtuo. Mao nang diha sa kasulatan inyong mahinumduman nga ang imong pagtuo mo ay nakaluwas kanimo sa unsa man ay kadako kapusulanan kining pagtuo. Kining pagtuo ang formula sa enerhiya. Thought follows energy. Kay kining hunahuna mosunod ang gahom. Kay Bisaya aning enerhiya gahom. Mao ni siya kusog. Mao ni siya ang kakusog sa gahom. Mapasayon pagdawat sa lawas pinagi pod sa pag-abli sa ato ang kasing-kasing atong butangan og pagtuo. Directed by the mind ang ato ang kasing-kasing, ang ato pong mga sentro sa kusog mapukaw. O niya pinagi sa exercise nga gi-release nining mga manulunda sa kahayag nga atong gitawag og Art of Life 172. Mapadali ang pagkalambo sa pagka-develop sa atong physical o sa atong spiritual. Morning kining lawas, dili man malikayan, ma-deteriorate man yun kining lawas. Gipasabot nga ang kining lawas nga mentras magkataas ang ato ang pangidaron sa magkaminos pod ang kalig-on sa lawas. Apan pinaagi sa mga karaang mga kahibalo. Ang mga katawhan sa unang panahon tag-as kayog edad. Onya dunay sekreto ang kinabuhi. Mao kining tinuod nga gugma sa kinabuhi ug sa kinaiyahan. Ang sekreto mao ang atong pag-amping pod sa atong kinabuhi, pag-illustrate sa atong gugma in what way mampingan nato ang atong kinabuhi. Pinagi pod sa paglikay sa mga makadaot sa lawas. So unsa may makadaot sa lawas? Mga pagkaon nga dunay mga toxin
mga pagkaon nga mga makahatag o dili maayo sa panglawas. So ang mga pagkaon nga mga makaayo sa lawas mapoy ato ang itiner. So ang mga bisyo pod nga makahatag og dili maayo sa lawas, so mapoy ato ang likayan. Mao ni siya ay usa sa mga pag-amping sa lawas ug labaw sa tanan. Ang paggamit sa gahom sa kinaiyahan. Nga ang kining gahom sa kinaiyahan atong masabtan og unsa ka puwersado kining kinaiyahan nga mopalig-on sa ato ang physical nga lawas o sa ato ang spiritual nga lawas. So ang sekreto sa ato ang pagpalig-on sa atong lawas na sa sistema sa atong exercise, physical o spiritual exercise. Nga niining atong exercise nga gi-adapt nga transmission sa mga angels of the supreme light gipalig-on ang energy body. So unsa man kining energy body, mao kini siya ay enerhiya nga dili makita pero nag-interpenetrate sa lawas. Mao na siyang mabatsyag ang maong enerhiya o provided nga imong gitraining pod ang imong mga mata nga maka-align og vibration or energy, makita pod nga dunay color de kining enerhiya. Mao na siyang basically ang atong pagtulunan nagatuyok-tuyok sa art and science of physical and spiritual fitness. Mao ni atong gi-share sa tanan natong mga kaigsuonan kay kun dinhi mahasa man ang ato ang salabutan o ang ato ang kasing-kasing sa maong koneksyon sa mystical nga kamatuuran. Tawagon lang natong mystical nga kamatuuran kay maghiskot tag enerhiya. Daghan man kaayong klaseng energy nga atong masabot masud sa atong unahuna, energy drink or enerhiya sa kanang gigamit karong mga kurente, energy magyapon na. So ang atong gisgutan kini karon spiritual energy nga nagalangkob sa dakong koneksyon sa atong kinabuhi. Mao ni gitawag misteryo. So kay naaman kita sa maong pagtulunan nga nagatuki sa mga divine connection, so matawag na kini nato sa ato ang nahimutangan karon nga dili kini siya misteryo kundi usa ka tinuod nga kamatuoran. Pero before ta mo padayon sa unahan atong paminawon si kamatuorang Roston Hearns. Daghang salamat GM Peram Salom 172, mga kaigsuunan ug mga suking tigpaminaw. Andama na ang inyong mga tubig kay pipila ka gutlo gikan karon magsugod na ang Divine Healing Transmission ni GM Peram Salom 172. For the sake sa mga patients of the Suncor Nature Healing in Abroad, following this Divine Healing Transmission of the Angels on Light Ships, here is your instruction. Prepare a clean water. GM Peram Salom 172 will include in his healing transmission the blessings of such waters to let that waters become a healing water that can energize the body and can cleanse up the negative energies of the body. Then wait for a few minutes that the divine healing transmission will start. Kini atong programa hatod kaninyo sa Cebu Hilot, ang nabantog karon nga pinaka-epektibong hilot sa Sugbo. Alang sa inyong reservation, tawag lang sa 232-5196, 232-5196, o sa atong cellphone number 0905-697-4393, 0905-697-4393. O kini nahimutang sa Gordo Avenue, Cebu City. Okay. So, kining ato ang mga pagpadayag nining mga mensahe nga makhatag pod og giya makatabang sa ato ang mga pag-aninaw sa ato ang pagpaningkamot sa kinabuhi. So ari lang gyud ta sa panglawas. Kay kining panglawas importante maning atong maampingan. So before ta mga sakit, so gikinahanglan pod nga maglikay ta sa mga butang nga makatag pod natog kadaot sa lawas. Morning tinuod nga illustration sa gugma sa kinabuhi o sa kinaiyahan. Ay kining gugma sa kinabuhi di man mahimong atong isalikway kining ato ang koneksyon sa kinaiyahan. Morning by nature itself, God's is very own physician. Morning sa mga
pagkaon lang daan, ang mga pagkaon ug utan-utan lang, healthy kayo nga pagkaon kining mga vegetables. Unya paglikay pod sa mga acidic nga maghatag og kadaot sa lawas. Mao ni siya nga importante kay kining ang ato ang illustration sa pagpractice sa pag-amping sa lawas. Unya og atong ampingan pod ang atong panglawas, mapil na pod nging ato ang pag-amping sa atong espiritual nga koreksyon. Mao ni nga sa pipila ka mga higayon nga kita na nag-uban ning ato ang programa, nagahiskot kitag pagtulunan nga gibase sa kasulatan. Unya nagahiskot pod kitag mga pagtulunan nga gidayag sa pipila ka mga katawhan apan gitago sa kadaghanan. Mao kanang esoteric science. Or sa rason nganong gitago sa kadaghanan apan gidayag sa pipila ka mga katawhan tungod kay duna may balaod ang mga balaang mga butang, dili iitsa ngadto sa mga iro o sa mga baboy. So nagapasabot nga paampingan ang mga balaang mga butang. Kayang balaang mga butang makataas sa kinabuhi apan og pasipad-an makalaglag pod sa kinabuhi. Moning ang pagtulunan nga balaan gikinahanglang kaparti kana sa spiritual discipline nga ampingan gayon. Onya gaingon ang Ginoo nga pangitaang gingharian sa Dios kay ang tanang mga butang. Igapuno ra kanimo ang blessing sa kaitasan, ang blessing sa Dios matagamtam sa kinabuhi kay gipangita man ang gingharian sa Dios. Mao ning ang kasulatan nagatugon pod nga dili ang tanang mga tao nagasangpit sa ngalan sa Dios maluwas apan katulang ang mga tao nga nagatuman sa kagustuhan sa amahan. So unsa may kagustuhan sa amahan nga higugmaon ang Dios labaw sa nga tanan. Unya ang lawas sa tao na himong templo sa Dios. So nagapasabot nga higugmaon ang imuhang kaugalingon, higugmaon ang imong kinabuhi para ma-illustrate pod ang tinuod mong gugma ngadto sa Dios. Unya higugmaon pod ang silingan. So nagapasabot nga makat-on ang usa ka tawo sa paghigugma sa iyang kinabuhi, sa paghigugma pod sa iyang isig ka tawo. Og diha ingon ni ana ang tawo nga napasilong og diha ni ana ang tawo nga nagabuhat sa maong mga buluhaton nagatuman sa maayong kasuguan sa Dios. Wala siyang ang exercise karon makahatag og pagpalig-on sa ato ang physical og sa atong espiritual nga kahimtang. Unya og maabli ang atong espirituhanon nga salabutan atong masabot ang mga misteryo sa kinabuhi. Kay gisaysay man gani diha sa kasulatan ang panagway sa himaya sa Dios ingon sa kalayo nga magaut-ot sa kinatumyan sa bukid. Mao na siya nga imong masabot lang daan ang pagpamulong sa kasulatan. Makita nimong dunay tanghaga nagahipi nga ang naong di ay kuno sa Dios usa ka kalayo nga magaut-ot kay mao may pagasulti sa kasulatan da sa presentation sa Biblia. Mao na siya nga ang pagtulunan sa kasulatan usa ka pagtulunan nga nagakinahanglan og espirituhanong salabutan para dili matuis ngadto sa dili maayong pagsabot. Maring ang pagtuon pod sa Biblia makahatag pod og dakong tabang ang kining pagkaabli sa ato ang espiritual nga koneksyon. So maghisgot tag espiritual nga koneksyon pagkaabli pod sa atong espiritual nga salabutan. Mao nga daghan kayong mga mayong kahigayunan nga makatabang gayod sa pag-abli sa atong espiritual nga koneksyon, espiritual nga salabutan. Usa na niini kini karong pinaka-importante kayo nga pagparehag sa mga pagtulunan sa mga manulunda nga atong gitawag og Art of Life 172. So before ta mo padayon kamaturang Rosenherz. Daghang salamat GM Beram Salom 172 ang atong schedule sa Divine Healing unyang umaabot nga Domingo dito sa atong healing site sa Karatan, Karkar magsugod sa alas 5 sa hapon hangtod sa alas 8 sa gabi. Kini atong programa hatod kaninyo sa Cebu Hilot, ang nabantog karon nga pinaka-epektibong hilot sa Sugbo. Alang sa inyong reservation, tawag lang sa 232-5196. 232-5196 o sa atong cellphone number 0905-697-7483
0905-697-4393 o kini nahimutang sa Gordo Avenue, Cebu City. Doon ay mga kaigsuunan nga gikan sa layo nga dapit nga gustong mo anhi dinhi. Kay daghan kayo po sila gustong hibalon may tungod ining ato karong mga connection sa Divine Healing Transmission. So kasagaran yun ani nila mga dunay mga bugat nga mga balatian sa lawas nga nakahasol gyud sa ilahang kalag. Inon talang nakahasol gyud sa kalag. Mo ni nga ang ilahang gusto pod nga mahitabo nga magpakisayod og mas lawom pagayong mga information regarding ining revelation karon sa mga angels of the supreme light. Mo ni ako pong giingon lang kanila nga og mo connect lang sila sa ato ang Divine Healing Transmission dinhi sa radio. Bisan man tuod kini sa radio kini nato gibuhat apan ang ilahang pagtuo og ang ilang hunahuna makakonek na ngadto diretso sa mga manulunda. And of course og gikinahanglan gyud moanhi gyud sila aron sa pagpakikita kanato mas labing maayo gayod. Kay lahi man gayod ang presensya nila sa ato ang site kay nagapasabot man kana nga dunay physical service nga ilang gibuhat. So wala lang sila nagpundo sa ilang nahimutangan kundi gibutangan pagyud nila mas dako pang enerhiya nga ang ilahang pag-abot dito sa site naga-illustrate na kana sa dakong buhat nga og dili patungod sa ilahang gugma kaikag nga muadto sa site. So dili gyud sila maabot sa ato ang site. Morning dito sa atong site ato man nga gisulti nga makita kining mga manulunda sa kahayag in light ship form. So makita gyud pinaagi sa mga mata nga ang kining gitawag nato light ship. So light ship atong gitawag kay mao man kini pagkasaysay sa kasulatan nga gitawag nila og kalayo nga panganod og haligi nga kalayo. Mano siya nga ang mga karaang mga manunulat naggamit man sa maong mga pulong sa pagdescribe nila sa mga makita nga kahayag. Mano siya nga ang pagtulunan po sa Art of Life 172 mapuy mo pa hatag og pagkaklaro sa ato ang pagsabot nga atong maamgo nga kining mga makita nga mga light ship dili ni sila mga eroplano, dili po ni sila mga satellite. Mao ang actual nga presensya sa lugar mao'y dako nga kahigayunan nga maamgo or masabtan kining ato ang mga gi-share ngadto sa atong mga kaigsuunan. O gawas pod ni ana ako dito sa site moingon raman ko during the Divine Healing Transmission kay ako instrumento malanta ni ining ato ang karong pagpadayag. Mao pod kining pagpanambal kita nga mga naa karon sa kamatuoran sa kining atong gihingon nga kamatuoran ni ining pagpadayag karon sa mga manulunda sa kahayag in way of light ship contacts and connection. So instrumento kita sa ilang kahayag nga mosulti sa mga tao during the healing atong iingon ngadto sa mga manambong sa healing nga iisa inyong kamot to connect to the angels of the supreme light, especially og matunong gyud sa oras nga ang ilahang koneksyon ihatag. Unya makita gayod ang maong mga light ship ug ang mga light ship panahon sa pag-isa sa inyong mga kamot ngadto atubang mentras nila gatan-aw sa mga light ship nga nanglupad sa tumoy. Ang mga manulunda pod sa kahayag musen pod sila divine healing connection para ni adtong tanang mga tao nga niisa sa ilang mga kamot ni connect sa ilahang hunahuna ug sa ilang kasing-kasing ngadto sa gahom sa Dios. Mao ning dunay mga nagasulti nga ang yawa kuno nagapakaron ingnon nga kahayag. Mao ning atong paladman ang ato ang pag-utingkay nga ibase sa kasulatan. Unya ang kining yawa nga gihisgutan kasulatan dili man ni ang yawa nga nagalupad sa tumoy. Kay maghisgot kag yawa ang Satan ang ipasabot diha ang tao man kana nga mga yawanon og kasing-kasing yawanon og buhat nagarefer kana og usa ka tawo. Mao kana ang yawa. Unya kining atuang gihisgutan mga manulunda dili usa ka kinaiyahan sa usa ka tawo. Dili gani usa ka kinaiyahan sa mubo nga klase nga anghel. Kundili supreme nga klase sa kahayag. Mao kining kahayag nga
magaluwas sa tao sa panahon sa kalisdanan. Kining ato ang gihisgutan nga pagpadayag sa mga manulunda sa kahayag, usa ka kinabuhi, klase sa kinabuhi nga tag-as kayo. Suprimong klase sa kinabuhi. Nga gani mao kini siya ay gisulti sa kasulatan nga sa pagbalik ni Ginoong Kristo Hesus diha sa mga panganod, uban sa dakong gahom o uban sa dakong himaya, uban sa mga gamhanang mga manulunda. Unya ako na kanang gibalik-balik ang mga bersikulo nga nagatumbok sa mga manulunda sa kahayag. So klaro nga dili yawa ang koneksyon ning ato akarong gipadayag, kundili koneksyon sa pinakatinuod nga Dios. Mao nang balikon ko katong ako ang gisulti sa bag upang nagsugod ang ato ang programa sa maabot na sab unya nga panag-uban nato dinhi sa kahanginan. Kay kato siya very interesting message of the angels of the supreme light. Mao nang tagaan na natong intro. Nagaingon ang manulunda sa kahayag dinhing dapita. Mobarog ang pinakatinuod nga Dios nga makapasayaw sa adlaw, bulan og mga bituon. Og tuod man hinuon ana pagkaugmang adlaw tinuod pod nagsayaw-sayaw tinuod ang adlaw. Og gani nahitabo kana sa history sa southern part of Cebu nga nagubot ang mga tao kay dunay dancing sun. Atong i-elaborate unya unsay nahitabo sa connection sa pagpadayag sa mga manulunda pinaagi sa actual illustration of lightship contacts and connection. Kay giingon man dinhing dapita unya, mubarog ang pinakatinuod nga Dios nga makapasayaw sa adlaw, bulan og mga bituon. So asa man kanang dapita nga dinhing dapita ang giingon. So kana misteryo pa kana nga wala panhibalaan sa mga tao apan sa pagmata sa kamatuoran kay sanglit kita may gipadayagan sa maong mensahe nahibalo kita og asa kanang lugar. Mao nang ato ang gi-invite ang mga kaigsuonan nga gustong magpakisayod o gusto pod nga makasinati og bag-ong mga kasinatian nga sumpay sa mga kamatuoran nga karon nga ilang nahuptan sa actual lightship contacts and connection. Kay sa ako nang giingon usa kini kadakong kahigayunan nga makapuno sa ato ang kasinatian nga magdala po nato ngadto sa tinuod nga pagkaamgo. Ang ato lang karon sa kabug-at sa mga pagsulay sa kinabuhi sa matag usa nga sinati ang lahutay ra gayud o ang pagbalik ngadto sa tinuod nga kahayag sa labing taas hangtod moabot ang tinuod nga kapanahunan nga ang usa ka tawo tinuod na gayong matagaan og kaluwasan. Kay dinhi sa mga pagpadayag sa mga manulunda sa kahayag atong gihisgutan ang tinuod nga kaluwasan. Tinuod nga agianan sa kaluwasan ug ang Yahweh pod niana mao pod ang imong pagtuo. Basically, ang Yahweh mao ang pagtuo. Buhan ang imuhang kasing-kasing ug salabutan dili mo sumpaki sa imuhang tinuod nga kabubuton. Kay ang espiritual nga kabubuton dili sa tanang higayon ang imuhang kasing-kasing ug salabutan magauyon sa tinuod nimong kabubuton. Kay diha lang sa imong kaugalingon ang nature sa usa ka tawo daghan ang iyang i-consider. Una niya ma-overcome ang iyang tawhanong kahuyang. Manay akong nang nahisgutan sa niaging mga programa ni natong parag-uban sa kahanginan nga sa bugno sa imuhang kabubuton ug sa imong imahinasyon. Sa kanunay ang imong imahinasyon mao'y mudaog. Mapildi kanunay ang kabubuton. Apan kining kabubuton gikinahanglan kaayong ma-develop. Kay ang kabubuton sa espiritu lahi sa kabubuton sa imong tawhanon nga pagbati. Apan ang kaluwasan anaa man sa kabubuton sa imuhang tinuod nga kalag, wala man sa kabubuton sa imong tawhanon nga mga koneksyon. Mao na siyang unsaon man nato pag-harmonize ang ato ang kabubuton nga tawhanon og kabubuton sa ato ang kalag sa espirituhanon nga kahimtang para maangkon nato ang tinuod nga kahayag og tinuod nga kapahilunaan sa ato ang kalag ug maluwas kita sa tinuod nga kahimtang gikan sa tawhanong kahimtang ngadto na sa espirituhanong pagkabutang. So magapuyo ang ato ang kinabuhi ubos sa landong sa pinakatinuod nga Dios hantod sa panahon nga kita sakgaon
sa mga panganod aron maabot ngadto sa tinuod nga Pinoy-anan sa tinuod nga Dios. Inunglan nato sa gawon sa mga panganod atong ibasis kasulatan. Pero another term aning pagkasulting sa gawon sa panganod hantod nga kita mu-ascend, musaka ngadto sa tinuod nga dimension nga dili na giputos og kolor sa mga karma. Kining kolor sa mga karma, kolor sa mga kasakitan. Ani karon sa third dimension sa kalibutan. O before tamo padayon, atong paminawon sa kamatuorang listeners. Ug aduna kitay basahon nga mensahe atong nadawat ikan sa to ang cellphone. Daghan kayong salamat sa spiritual healing kada buntag. God bless. Gikan ni 0933-363-4677. Okay. Karon ako na pong siyang piton ang gahom ni Ginoong Kristo Jesus uban si ang gamhanang mga manulunda. Aron ang tanang mga tao nga ni able sa ilang kasing-kasing ni connect ni atong divine healing transmission mamaayo. Karon magsugod ang ato ang divine healing transmission. Ibutang ang inyong walang kamot sa dughan ug ipiyong ang inyong mga mata. Ang inyong tuong kamot iisa sa kahitasan. Sa ngalan sa gahom sa kahitasan. Ang tanang mga tao nga ni-connect nining atong divine healing transmission karon makadawat og divine healing connection. Pinaagi sa gahom sa mga manalunda sa kahayag. Ikaw nga nag-abli sa inyong kasing-kasing ug sa labutan. Makadawat og divine healing sa kahitasan. Ang tanang klaseng mga sakit sa lawas, mamaayo. Ang tanang klaseng mga problema sa kinabuhi, mahatagan ug kasulbaran. Sa ngalan sa gahom sa kahitasan, sa ngalan sa gahom sa kahitasan, ang tanang mga may balatian, mamaayo. Ang tanang mga may problema sa kinabuhi, mahatagan ug kasulbaran. Sa ngalan sa gahom sa kahitasan, ang tanang klaseng mga sakit nga may negatibong koneksyon, mahinduan. Tanang klaseng mga sakit nga nakahatag ug kahasol sa lawas ug kalag sa tao, amaayo. Sa ngalan sa gahom sa kahitasan, pinaagi sa mga manulunda sa kahayag, ikaw nga nag-aabli sa imuhang kasing-kasing, mamaayo. O karon ako sa pagagit panalanginan ang inyuhang mga tubig. Aron ang inyuhang mga tubig mahimo kining tambal nga makaayo sa tanang klaseng sakit sa lawas. Sa ngalan sa gahom sa kahitasan, pinaagi sa gahom sa mga manalunda sa kahayag, ikaw nga nag-aandam og tubig. Ang inyuhang tubig karon panalanginan sa gahom sa kahitasan. Aron ang inyuhang tubig mahimo kining tambal nga muayo sa tanang klaseng mga sakit sa lawas. Sa ngalan sa gahom sa kahitasan, ang inyuhang mga tubig mamahimong tambal. O karon ang inyuhang tubig makaayo. And to all the friends, brothers and sisters outside the country, let us start with our divine healing transmission of the angels of Supreme Light Union. Put your left hand at your heart center and raise your right hand to the heavens. By the power of the angels of the Supreme Light, all people connecting with this divine healing transmission will receive a healing connection from the angels of the Supreme Light. All illnesses, all problems in life will be healed. All illnesses will be healed. All problems in life will be healed by the power of the angels of Supreme Light. All people connecting with this divine healing transmission will be healed. Now let us also bless your waters by the power of the angels of Supreme Light. By the power of the angels of Supreme Light, your water being prepared will be energized. By the power of the angels of Supreme Light, your water being prepared will be energized. Now your water is energized. You can drink your water. O dahang salamat sa gahom sa kahitasan o sa atong mga panamilit. Ug sa ngalan sa atong technician nga si Engineer Chris Raimonde ug si Engineer Marciano Lapas sa transmitter side, kini si Kamatulang Eliezer, mayong buntag.
O kini si kamatuorang Roslyn Hearns, mayong buntag ug mayong pagpanikay sikay. O kini si Piram Solom 172, mayong buntag.